Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video ha. Aniya usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naa gayud nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan. Ato silang paminawon. Ako'y pangutana ko, kining pangutana ha, bahay ni sa pulong nga balaan. Kining mga pulong nga, labing importante gini siya kay balaan ni na isulat sa balaang kasulatan nga kinahanglan ginta nga magkinabuhi nga balaan, ilabi na kay ana-ana kita sa katapusan nga mga adlaw. Mga akong kalibgan nga akong pangutana gid kay put ko nga sayaran po sa uban nasama ka na ako nagalibog po kanoon sa ning pulong nga balaan saan na to pag kinabuhi nga balaan. Kana lang ko lang ako lang gini maningkamot ko boy nga ako lang magtubag na ini o pangayoon ako sa espiritu nga ako lang magtubag ani kay ana naman siya pero kung uyang ko mo nang siya ang matubag bakit kaya kung kasing-kasing nga medyo mabugatan ko kay kamatuoran man siya wala may salaan niya ako tao man po ko para ninyo muna nga ang imong pangutana unsa ang balaan ana ka na sa balaang kasulatan nga naman na magsubay kita maghubad ta sa balaang kasulatan ana agi sa otoridad kaya kanang sama sa kung giingon ninyo kanang naa sa Biblia mao man na siya ang library naana diha mga balaan na kay ang mga tao diha nga gipanag-ingnan nabalaan man di ba ningon gani sa Ginoo nga sa inyong paggamit sa akong gibalaan di ba gibadlong sila sa kanang mga sakramento pagkaon kanang Biblia gibalaan man na tanawa bisan asa sa mga husay sa kalibutan sa huwis gamiton po na kay gibalaan na ang buti pasabot nga gibalaan mamagod ni ang nabugatan sa atong pagtuo. Ano ingon ko nabugatan? Kaya nag-ingon ta nagtuo ta nga si Kristo nagluwas sa atong mga sala pero wala man to gibalaan ang iyang mga pulong nga nag-ingon siya nga papuy-as sa inyong kasing-kasing kaya ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Ang buti pasabot niya ng balaan katong mga pulong nga iya sa espiritu ug ang iya pong gitudlo gikonkreto ni ang New Testament kay ingon sa subayan niyo na balaanan ninyo na ang buti pasabot nga balaan sundon ug dili gyud hanawon sa atong kasing-kasing nan karon bisan sa ato adini kita tao mampud ta nya kinsa ta kaniadto mo ganin ning kamot ta nga mobalaan mo na nagatuon ta karon og espirituhanon ambot ipasabot sa espirituhanon mga pulong nga wala na dinhi sa kalibutan ang mga autor espiritu na ba gibili na kanato munang ato espiritu di man masabtan ni kung maingon tag espiritu kang ano man di man na makikita nya ang atong lawas mahikap makakita man tawhanon na kalibutanhon muna nga ako subayon ako sa sugod gid para masabtan gid nato pag-ayo kaning pagtuon nato sa kalibutanhon gamito nato ang atong mga utok ug mga kahibalo kalibutanhon na tawhanon nga pagtuon ang kalibutanhon kanang mga pulong nga atong gisulti nga wala ta nakasabot kalibutanhon kay mugamit man ta og mga tanom naa sa kalibutan unya sa espirituhanon mugamit ta sa balaang kasulatan mga gisugo sa atong mangluluwas nga ang amahan di ba nag-ingon man ang naman na sa sulat ni unang sulat ni Pedro di ba no o gidapit ko kamo nga mahimong balaan tama ba ang buti pasabot na anang balaan mutuman sa sugo kinalang masinugtanon sa Dios maampuon nga nagsurrender ba matinumanon maalagaron ang buti pasabot ang katong gibilin ni Jesus nga mga pulong halimbawa sa daang kasabotan ang napulo ka sugo di ba 10 commandments nga giduhana ni Kristo pinaagi sa duha ka sugo
igugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing ug una ug igugmaay mo si kaingon. Buti pasabot balaano nimo na ang iyang gitugon kanato. Kay nigbalik niya matinumanon man siya, dili man siya makalimot siyang kaugalingon, di ba? Naman na sa balaang kasulatan. Nga naa siya mga sugo haron ato ng tumanon, pagpaubos, pagpasaylo, di ba? Naman na kung nagbabasa ta, naman na sa balaang kasulatan ang iyang mga sugo. Na gani daghan ato naman ang nahisgutan sa atong paghisgot sa atong sa YouTube channel nato. Ang bot pasabot nga balaan kita pod mutuman sa iyang sugo aron kita mabalaan. Ang bot ipasabot kung maayo na ka ang imong sinultian malumo og di na ka mamalikas og naay makig-away nimo magpaubos ka ug miingon ka sa aman pasaylo si amahan matinabangon ka motabang ka ang imong buhat mahimo ng balaan. Iya na sa amahan kay may gugmaon man ka. Kay kung nahigugma ka sa imong isig ka tao, gibalaan nimo ang iyang pulong nga ana ako sa inyong kasing-kasing kundiin ka mo nahigugma sa labing ubos, kundiin ka mo nahigugma sa inyong isig ka tao, ana ako kaninyo. Kay ang Diyos sumpahin nyo, di ba gugma man? Kung nahigugma ka mo sakripisyo ka, mo alagad ka nga wala ka na gunahuna og bayad, kumbaga nintabang ka kay naluoy ka, gibalaan nimo ang iyang giingon nahigugma ang imong isig ka tao. Kung baka na ay makig-away nimo, gibalaan nimo mo sa balaan, gituman nimo ba, gi-idol o gisantos nimo ang iyang giingon nga pasaylo asya ang nakasala kanimo, di ba? Higugma ang imong kaaway. Kung nakita nimo nga gilibak ka, unya dili nimo baslan pod nga maupod to siya sige po kag libak ni hinon ingnon nimo nga amahan pasaylowas sila kaya sila nasayo silang gibuhat kay naaman na sa balaang kasulatan, di ba? Hinumdumi ninyo kung unsa gani ang dili gustong buhaton sa imong isig kataw nga na kanimo ayaw buhata ngadto kaniya. Boy sultian ko kamo nga naminaw kung tumano na to ang iyang mga balaanong sugo kanato, balaan puta ngadto sa Dios. Ano man nahigugma man ta sa iyang pulong. Unya kung nahigugma ta sa iyang pulong, gusto magyud nato ng tumanon ang iyang pulong. So kung naama po na sa balaang kasulatan kung nahigugma kamo kanako, nahigugma usab kamo sa nagpadala kanako, tama? Na kung nahigugma kamo sa anak, nahigugma kamo sa pulong, nahigugma kamo sa amahan, mao ang kabuhatan. Mao si Kristo gibalaan niya ang sugo sa amahan, ibig padala sa mahimong Emmanuel, tubuson niya ang kalibutan o iyang pasanon ang cross kay tagaan kita ni kahigayunan sa sulod sa isa ka tuig. Numdumi pa kayo isa ka tuig sa isa ka libo ka tuig, di ba? Naman na sa balaang kasulatan. Ano mahisgot ko, naa ka na sa balaang kasulatan, ano man kung gibalaan na to na ang kasulatan, balaan po ta nga to kaniya. Mo gani nga ang Diyos gugmaman dili magyud siya makalimod. Mo gani nang yang giingon kung balaanon pa nato niyang giingon inig-abot sa panahon hukman mo sa inyong mga tinago. Unya gibalaan na to na. Kaya kung gibalaan na to tamahadlok ta nga magtago, magpakarong ingnon. Mao tong maingon si Jesus, mga tigpakarong ingnon, di ba? Kang ano man maantigo lang ta mutago sa tong kinaiya sa tong isig ka tao magpakarong ingnon. Para karon makaampo mo, nagampo mo, amahan na mo, pero wala man nato gibalaan tong paingon matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit, di ba? Kay di ba noy kung mao na ang ato ang sa giampo nya wala nato tong gibalaan ang atong gisulti, nagpa-Dios ta na. O gani nga kung magmata lang gyud ta, magmata ta, mo na nga nag-ingon ko ninyo pasagday ang mga tao kung naay mga tao nga di maminaw kaninyo kay gibalaan man nato ang pulong na sa balaang kasulatan, di ba? Ingon siya ang daotan magpadayon sa pagkadaotan, tama no? Ayaw mo suko, ano man mao na sila ang walay bili nga bato nga bililhon ka nato, diha ta makita nga dili masuko. Nya mangayo pa ta sa amahan para kanila, amahan duwi pa man sila, pasayloas sila kay basi mauna pa na sila kanato, tama? Gitagaan ang tagtsansa tungod kanila.
sila ang tinuod nga atong igsuon nga sa espirituhanon. Ano man, dako sila ay gikatabang kanato kanang kanunay nilang pagpagigbingkil kanato, tama? Tama. Kay kung tawhanon to sa sisag hatag-hatag sa imo, kalibutanhon lang na, boy. Di ba dong? Di ba noy? Kay kalibutanhon lang na, kay mamatay raman na gipasalamatan namang kadini sa kalibutan. Wala ang mga tao manay ingon sa Ginoo, ang bato nga walay bili, bilinon kaninyo ano man. O niingon pa guys, ang mga bato magpili man ang amahan, ang espiritu. Si Jesus naman to. Di ba naaman na sa binasa dito? Isa, si Jesus nagpabilin sa langit, diba? No, asa ko nang to be. Asa to nga binasan niyo, hinumduman pa niyo to? Sulat na sa buhat sa mga Oh, buhat sa mga apostoles katong giayon niya ang asa to bakol, bungol, no? Nasa ubos na diha kung basahon nila na dito unya magpadala siya og laing Mesiyas. Sama kaniya kanyan to. Tao, ubos. Dili dito sa langton. Kay kung dito sa langdon, nganong si Herodes ug katong pangulong par katong mga anas si Caiaphas nganong wala man dito si Kristo ang espiritu. Tama? tama. Nganong manggani nga katong gipili ni Hesus nga mga apostolis katong walay grado kay ano man mao man to'y kanunay mubalaan. Ano man? Mutuman man to, mutrabaho man to. Kay dili man sila mogamit sa ilang kalibutanhon nga pagtuon. Tanawa karon, mao na yung ingon sa Ginoo nga alaot kamo mga dato. Oh. Wala nang pasabot nga tanang mga dato. Gipanag-ingnan lang na ni Jesus kay ngano man anaa man siya sa labing ubos. Naapoy mga dato. Tanawa gud naa man gani si Sikil, naa man gani tong mga dato gani tong naluwas. Ambot ipasabot dato naman sila. Mas dako pa sila og ikatabang boy. Ano man? Tama. Kung naaman sila ilaha, nya mutabang pa sila sa nagkinanag paubos pagid sila, mas daghan sila og mga nahimo para sa espirituhanan. Kawas kung bugsuborno sila. Mga ganina kung maghatag din sa tuwa, sultian ako sila kung dato. Haron dili pud ko mabalaan pud ko nga to sa espiritu. Hadlok po ko ingon nga sa inyong paggamit sa ikanapulo, maningkamot pud ko anak nga dili pud ko manubag sa Dios. Halimbawa makahatag karon dako anak dinhi nya ako alang pahimuslan o nya ako ninoy na adunan nya ang mga tawo nangakabos. Tama? Oh. Wala nakatambal ko din nakawali ko din ng anak ko. Mas malipay ko nga dili tagaan nganuman. Kay nganuman ang kwarta kanang devil nganuman kay diha ka matrigger dayon nga gusto ka maghayahay. O na nakita ko ninyo nakatrabaho lang trabaho. O nya, moingon pa mo replay ko makita mo replay ingon na kapag Ginoo. Okay, putihan ko kamo. Ang Diyos dili mo adto sa nahimo ng Kristo. Ang buti pasabot na Kristo dong. Nga, boy, di ba no, ang buti pasabot Kristo. Ikaw Ginoo ba? Ikaw taas ba? Taas ka na. Si Jesus ang Kristo taas. Tama? Siya man ang kasaysayan, taas siya kanato. Unya magigiusa lang siya pinagi sa iyang pagbuhat nga balaan. Gibalaan niya ang pulong saman haron iyang isulob ang iyang sakripisyo sa pagantos. Tama? Itong kopa sa pagantos mo tong pag-ending na niya ato natapos na niya siya na. Sa to pa gituman niya ang sugo sa espiritu. Mga propeta, di ba? Ingon siya, mato ni Isaiah, gituman ganina, sakay pa sa asno, gibalaan niya. Mausab ayang giingon, sundo ka ko ninyo. Wala na ilaing propeta. Kaya daghan ang mga propeta. Naingon pa guys, ang mga propeta karon dili na makatag. Daghan nagpa-propeta karon. Ano man, kanang pagtuon nila og tawhanon. Ano man, gituis. Nangitag pamaagi para sa balaang kasulatan kung balaano na to ang balaang kasulatan subayon gid nato pagbasa sa indik dili ta magpili nga pabor ka nato kay ang tao kung magpili-pili maglukso-lukso mangud ka nagpasabot ang Biblia to iso na to ug mangita ta nga pabor ka nato pabor sa tong pagtuo pabor sa tong tinuoan tanaw karon daghan kayo nag-ingon nga Kristiyano ano man nagpili na pilosopi ba gibali niya ang sugo sa Dios. Tama? Ya. Asa naman tong pagpaubos? Tama nang giingon nila na si Kristo bali. Yes. Kaya nga naman, ang nagpaubos ipataas. Ang naghilakaron mo katawan noon niya.
Oh, kung hunaon lang nato nga ang Diyos to sa taas, magunsa naman tong kapos. Di ba? Sila man nagantos. Magpasaan sa krus. Ang krus sakripisyo. Nya kanunay nato ipapasaan si Kristo sa krus, namatay na siya. O nga ng cross na idalunggan, di ba? Ang mga santo Kristo, mga santos na idalunggan, dili makadungog na mata, dili makakita na ibaba, di makadungog. Ang bote pasabot sa gito. Nabanhaw na ko. Di ba? Di anak siya. Banhaw ako ni sa tulok ka adlaw. Mo to sakripisyo na to, di tulok ka tuig, di ba? Tulok ka tuig. Gibanhaw. Mo na naning kamot ta karon nga banhaw na tong espiritu ug magpuyo uban ka nato. Tao pod na nagpuyo sa kasing-kasing. Mo nag-ingon niya nga ang templo sa Dios ang inyong kasing-kasing. Mo na daghang karon mga angkon nga miingon sila nga naa kanila ang Ginoo, na sila ang sinugo. Og unsa may giingon dito sa balaang kasulatan? O sige, parang ingon na itong balaanon gina, balaang kasulatan, dili di ko magbuhat sa akong kagalingong pagbuhat. Nag-ingon na siya, kung adunay nag-ingon na siya, sinuko o siya ang gipadala, susiha, panid-i, ang iyang binuhatan, sibo ba ang iyang sinutian sa iyang buhat. Wala na sa Biblia, di ba na ha? Na. Wala ang pagkutanan nimo ang sa nang balaan. Kinahanglan ang imong sinultian ang imong mga lihok anaagid sa balaang kasulatan, ana sa otoridad. Nga may otoridad ka, mag-ingon ka nimo nga ikaw Kristiyano. Ikaw Diyos nun. Tad karon takan kay nag-ingon nga Diyos nun o Kristiyano. Pero tanawa ang pinuhatan. Ayaw pang lipak, ayaw paghukom. Nagapataas. Nibalik sa pagkano, mga parisyo. Wala nga dinhi, sabtihan ko kamo, wala reliyon makalawas. Kaya naa sa balaang kasulatan, wala naging sa balaanan ninyo ako mga pulong. Mailan ko ninyo, kung subayon ninyo, sundan ninyo ko. Ila ko ninyo, kung madungog ninyo ang akong mga matingog, maglanog-lanog sama sa trumpita, manuol ka mo ang nakaila kaniya. Pusa, dinhi ang maigmat lang, makailang. Ayaw magtuo sa tawag na ingon nga dini mo maluwas, dini mo mauni siya ang sama ni Nuwi sa una. Dili. Tanawa ang mga kinaya sa mga tao dito. Tanawa po ang nagawali. Kung mauna ang atong sundon, ang nagpataas, di ba? Ang nagpataas, ipabos ay kung gamitan nga mahimo ko mga langdon. O kani, kung maingon sila, birahan na po. Siguro sakit man ni kung maigo ta sa balaod. Mana nga ang balaod para sa mga makasasala sa mga dili mo subay sa balaod. Kung sa karon kita maning kamot ta nga dili ta maigo sa balaod. Mao po sa tong gobyerno mahimo tang rebelde kung kita dili mutuman sa namunuan. Naman na sa balaang kasulatan tumana ang namunuan. Mana nga tong kalibutan dinhi basi na nga tong nasud tanawa. Wala ko nga ako, ingon ko nga presidente dili ko. Bisig ang kapitan dili kung ano man, bisag unsa ka maayo na itong binuhatan, mangita gitong tao, ulusot, filosofi, usbon yun na nga pabor kaniya. Tama? Tama. Bisag naghatag ta. Pero tungod kay lain sa huna-huna kanimo, dili yun na niya dawaton sa gugma. Wala nga, nagtabang ta sa tao, tungod kay nagsukoon na ang ikadawang sala, garbo. Gusto siya nga taas, siya ang taas, dili gina maminaw nimo. O ang imong tabang dili gina niya pasalamatan, dili gina sa malipay na mo tilami boy ano man ning tabang ka nga kinasing-kasing naghatag kang kinasing-kasing kay wa ka gipasalamatan wa ka giday wa ka gipalakpakan bula sa nalipay nimo pero ang Dios nalipay kanimo ano man gibalaan man nimo ambot ipasabot ning tabang ka sa nagkinahanglan ug wala ka nangayat nagkinalan ug bayad. Tama? Tama. Di ba na sa balaang kasulatan kung magpahulam ka mo og salapi ayaw pag una nga inyong pahulamon makabayad ka ni mapod na kung magtabang mo ayaw una nga pasalamatan ka ni tabang ka tungod kay ikaw nahigugma o ikaw gusto nga mo tabang pero na may tao nga naigarbo na may tao kaya ngunang sala mo man ang pagkamapetason garbo ay kadwa hakog sa pagpasalamat hakog sa paghatag hakog sa pag-appreciate sa imong gibuhat. Kay gusto siya nga gusto ana ka ni pasalamat din na siya. Ano naman? Wala man kanya ipataas. Nalipay ang Diyos niya na. Ano man? Nakahatag man ka sa imong panahon. Nahigugma man ka. Wala man ka nagkinahanglan o bayad. Wala na ang ingon niya. Pag-alakad ka mo, nga alakad nga wala bayad. Dili
kinahanglan palakpakan, pasigarbo, daghang makita ang ipasigarbo. Kaya ang Diyos ipataas na ta sa Diyos. Trabaho nga trabaho, pagpaulipon nga ulipon, wala nagkinahanglan nga daykon. Na ba di ulipon nga mulabaw sa agalon, boy? Wala. At tanawa karon ang nagpaulipon-ilipon nga kanunay mang magsipsip sa agalon. Labaw pa na sa agalon. Karon akong tagaan tamog example. Kita kani adto, o basig kita karon ha, basig naa pa na sa tong kinaiya karon. Nagsige tagluhod og santos. Ni Mama Mary, mga santos nga gisantos ni, di ba? Yang gibalaan naman na, di ba? Kaya yung binuhatan nagasakripisyo siya, nagaluhod ta. Pero wala ta nagatuman. Yan nagabalaan ta kaniya. Wala. Kaya nga naman, wala man na to sige idol. Sa tawhanon idol, bayani. Sa kanulo, sa espirituhanon, may iskat ito espirituhanon, santos, santosa. Di ba? Orden, sa kawana, ordena niya, sa tawhanon, istulahan, tama? Istol, ordinahan, o, mga na karon ang wala nasabtan pa, kanato. Daga nagahiskot, anak. Daga nagahiskot, pero wala man gipasapot. Kaya nga naman, tuison man. Mana, bosa kita, nakasulti sa ini, wala ta nakapasabot na sila, mga po sila, kaya nag-ingon ang Ginoo dili na to sila pagkahukman. Bala silang magahukom sila kadato, o yung nagpa-Diyos-Diyos. Ano man, sila ang mga bato, sila po ang tao nga nagkinahanglan sa atong pasaylo. Nagkinahanglan sa atong pagpasabot. Nagkinahanglan po sa atong kaakuhan. Tama? Mo na nga kung nagasulti ka mo sa mga tao, kung dili mo too, kung magdebate nimo, ayun na. Kay kung balaano na totoong pulong ni, ayun na ka magdebate, tama? Ay naglangay-langay lang na, kay dagang nagsulat og mga libro, dagang mga pilosopi karon nga naglibog-libog lang nato karon. Kung balaano na to, dili na ka magdebate, tama? Magod. Dili na pug ka mabalikas. Talagang sige makaghukom anak nila kay nagnaaman na sa balaang kasulatan nga ang daotan magpadayon sapagkat daotan, tama? Tama. Dili gina sila mo tuo. Kay gahi gina sila mga ulo, tama? Di ba na sa balaang kasulatan? Nga kung balaano na to sa patagdain na siya. O sa giingon sa Ginoo aron makapalayo kaniya. Kung ana ay mga tao nga dili sama kaninyo og pagtuo, tipon kanila makadali. Unya kung daghan o dili maminaw, palayo kaniya kay basi madamay kaniya. Na sa balaang kasulatan wala. Na. So, kada nga imong pangutana kung gibalaan nimo na itanong gid na sa inyong kasing-kasing, ilagda ba dili lagda sa kamot. Kaya nga atong templo ang atong kasing-kasing. Kay kung ana-anak ka nato na dili na ta mabugatan. Ano man, daghan man tag mga materialis, daghan man tag gamit, kumbaga daghan man tag panangil. Kanang naa sa dugan no, ang pulong mao ang tangil sa inyong dugan, di ba? Di ba na ano? Unya ang inyong sandalyas, ang atong sandalyas mao na ang atong hugot nga pagtuo. Tama no? Unya ang pulong sa Dios mao na helmet nato, helmet, espada. Kumbaga ba, maproteksayonan kita kung naimulabay ka nato, dili makadulot ka nato nga naman. Kaya aduna may balaang kasulatan nga mo proteksyon sa imuhang kaalam. Tama? Mana nga kinanaon ta nila paghubad ang ato ang tangil sa tuwa, ang ato ang mga pulong mo na sa gugma. Kung may gugma ka, ang tangil nimo sa atong kasing-kasing mo na sa inyong dughan, atong sugan ng tangil. Igugma ang kaaway, walay makig-away sa nimo. Kung naay makigdebate, pasagdaya sila. Ingnan sila nga, maghabot lang ta dito sir, nga magbasa ta. O balaanon na to ang balaang kasulatan. E kung balaanon ganay na to ang balaang kasulatan, dikan sa pamangkat, humanon na to ni. Pare po sa mga kanta ko ng awit doon na to. Kung balaanon na to ng mga awita, humanon din na to, dili ba? Sahi gani, mag-celebrate ta, putlo na, ikaduhang istansa. Dili, balaanon na to na kay naamay mga pulong diha nga angay na tong pamalandungan. Bisan sa mga awit sa simbahan. Awit nga Diyos nun. Balaanan ninyo ang mga awit. Naana diha ang kaluwasan. Tama? Kanya, kanya ato anang napamalandungan. Nagsigilan tag-awit. Nya wala dito na to gibalaan. Para karon nato di gilabay ta ging natag yan tagdaotan yan nata tanaw ang hagit sa ebanghelyo, di ba? Gilotos gibugal-bugalan. No, gipa-preside tag mito aki tanan nya dagang istorya nya wala man pud nangotan. Bosa manghangyo ta sa Ginoo nga pasaylo sila. Dili na di ta mo suko kanila. Ano man? Magpasalamat hinanta. Kaya nakaabot ta karon nga panahon na nga
anata, nakatuon, nakaila, kinsa ang dapig ka na to. Mo na nga ingon ng Diyos. Ang gusto ka ninyo, dapig ka ninyo. Mo sa ana sa balang kasulatan. Ang gusto ka na ko, dapig ka na ko. Ang dili gusto, makigpatok ka na ko. Mo sa ang dili gusto, makigpatok ka ninyo. Apan dili makigpatok, mapaging-isog pagig-away. Kung dili mo dawat sa pulong. Ako, mao ako. Ang pulong, mao'y muhusay, inigabot sa padaan. Kay mao man kanang ang gamiton sa mas amahan sa panghukom kaninyo. Ang pulong, dahil mong tao, ug lipuyo, uban kaninyo. Ug nahimo na sa pulong, ang bagong kasabutan. Kay tunga naman siya sa amahan. Ug nahimo na pong tao, pinaagi sa Espiritu. Nga mo'y magtulog ka ninyo. Haron ka mo mahimo balaan. Pusa balaanan ninyo ang pulong. Kaya nang kanak sa otoridad. Ug ana diha ang kamatuwaran. Salamat ka ninyo, mga anak. Pagbawas ka lang, pagpasay lang, pasaglaya ang mga tao. Nga di gusto ug dapig ka ninyo. Hinuon, pangayuas amahan. Amahan, pasayuas sila, kayuan sila na sayo. Sa ilang kibuhat, ug itugyan sa amahan. Siya ang makukom. Dili kamo ang nagkukom. Pangahukman, usap. Salamat ka ninyo. Ang kalinaw. Buhatan ninyo ang mga pulong babalaan. Haron malinaw. Usap kamo. Salamat.